ato aning paminawon kini usa ka sabrista nga nagpataka-taka ra. Mao ko ni timaan sa usa ka tinuod nga simbahan. Matud niya, dili matud sa Biblia. Atong paminawon aron atong masabtan. Daghan na nag-comment sa akong reels ug nangutana ug unsay ilhanan sa tinuod nga iglesia. Unas tanan, ang Mateo 16:18, huyang kayo na nga bersikulo kung gamiton aron sa pag-angkon nga sila mao ang tinuod ug tinukod sa Dios. Lisod mapamatud-an og dili kana mapruibahan. Kini ang katawhan ni Kristo sumala sa 1:27 nag-ingon. Ang akong mga karnero maminaw kanako. Nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Niini nga bersikulo dunay tulo ka lig-on nga mga elemento sa pag-ila sa mga katawhan sa Dios. Una, maminaw kang Kristo. Unsaon mato pagpaminaw si Kristo sa atong panahon? Dili pinaagi sa mga balaod nga hinimo sa simbahan ug dili pinaagi sa mga kadagkuan, apan pinaagi sa mga pulong nga mao kini ang Biblia. Nakaila ako kanila. Ang mga katawhan sa Dios dunay timaan. Unsa man ang timaan sa mga katawhan sa Dios? Ezekiel 20:20, ang adlaw nga ipapahulay mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako ug kaninyo. Ug ang ikatulo, nagsunod sila kanako. Ang tinuod nga mga katawhan sa Dios nagsunod sa iyang mga sugo. 1:14-15, kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga sugo. Apan ang 1 Juan 2:4 ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Tan-awa ra, tin-aw pas kahayag sa udtong tutok ang iyang sayop nga panghuna-huna. Matod niya sa Mateo 16:18, kuwang kuno nga kapitulo bersikulo. Ha? Kuwang na para nimo? Kuwang para nimo ang sa Mateo 16:18 nga usa ka simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. Pero ang nakalisod ninyo nimo dili gyud mo makaangkon ang anang sa Mateo 16:18 mao nang niingon kang kuwang. Turti man ini ha. Ang kanang sa Mateo 16:18 dili na kuwang. Ang kuwang ana ang imong pagsabot. Kay dili mo maka-claim ana. Kay kanang simbahan nga ginusara dili man na protestante. Mao ni lisod diha. Dili gyud mo maka-claim bisag unsaon. Kay protestante man mo. Nya kana dili man na protestante. Nya kay kaduha ningon ka. Ang tinuod nga katawhan ni Hesukristo, maminaw ni Hesukristo. Kinsa may wa maminaw? Kamo. Kay ngano man? Nag-ingon si Hesukristo sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 16 nga aduna pa ako yung mga karnero nga wala may sakop sa kong tiril ug buot ko silang kabigon aron mahiusa lamang sa usa ka magbalantay. Kinsa man ang magbalantaya nga gusto ni Hesukristo nga may mabantay siyang katawan? Naa sa San Juan kapitulo 21 bersikulo 15-17. Nga ingon si Hesukristo sa San Pedro, Pedro gigugma mo ba ako sa tulo ka higayon? Niingon si San Pedro, nasayod ka Ginoo, gihugma ko ikaw. Ingon sa Hesukristo, ati man na ang akong mga karnero. Asa na tagibiling sa Kristo? Ni San Pedro. Karon, pangutanan ako nimo. Nganong wala man yung tahura si San Pedro? Ingon maging yung Diyos si San Pedro. Laraw San Pedro, ingon maging yung Diyos. Mauna diha, waka kasabot sa Biblia. Nasunod, niingon ka nga ang nagtuman sa adlaw ipapahulay maong katawan sa Dios. Sure ka? Karon, ang mga parisyo sa Deseo. Nagtuman man to sa adlaw ipapahulay. Nganong gipalansang man nila si Hesukristo. Mauna, dili na mao timaan sa tinuod nga simbahan. Kay ang timaan sa tinuod nga simbahan, unang-una, mukailap sa tibuok kalibutan. San Mateo 28:19-20. Ya kamo ni kailap mong masabarista? Wala, butlog mo ana. Pero ang Katoliko, tibuok kalibutan, ning kailap. Ikaduha, nga unsay timaan sa tinuod nga simbahan, mamungag mga santos. Mamungag mga balaan. Unang Pedro 1:16. Niingon ang Dios, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kamo na may mga balaan? Wala, butlog mo ana. Di ba? Ikatulo, ang simbahan dunay sakramento. Sakramento sa kumpisal, sakramento sa pagkapari, kasal, bunyag sa mga bata, bunyag, mao ni mga mao ni timaan sa tinuod nga simbahan. Adunay sakramento. Di ba na to? Ang tinuod nga simbahan mo kailap sa tibuok kalibutan. Ikaduha, adunay sakramento. Ikatulo, mamungag mga balaan. Ikaupat, tinukod sa Ginoo. Nga mismo si Hesukristo, pero kamo wala. Tinukod ni Ellen Goldwhite. Nya karon magangkurangpon mo nga kamoy tinuod, diligin mo maka-claim ana nga kamoy tinuod. Kasi tinuod lang mismo kamo nakahibaw mo. Nya kamong mga sabadista, si Ellen Goldwhite ang inyong founder. Nya upat na sila kabuka, co-founder. Di mo mauwawa na. Mao na nga dili gid mo makaangkon sa San Mateo 16:18 nga kamo na.
Kay protestante man mo nya ang San Mateo 16:18 magitukod ni Ginoong Jesucristo dili man na protestante nga simbahan. O nang timaan na to ha. Dili ang nakapatinuod sa usa ka simbahan, dili ang pagka-protestante, kundi ang nakapatinuod sa usa ka simbahan tinukod ni Ginoong Jesucristo. Amen.